Unsay sikreto sa usa ka negosyanteng nagmalampuso? Pila ka hago, pila ka kapakyasan, o pila ka istorya ang nagpaluyo sa matag produkto nga imong gipalit. Kini ang kwentong Tatak Lokal Era, kung diin aton tukion ang mga inspirasyon, pagsulay ug kalampusan sa mga negosyante sa atong komunidad. Ang lokal na negosyo dili lang bahin sa produkto, kundi bahin pod kini sa mga tawo ug istorya nga nagpaluyo niini. Ang matag produkto adunay palad nga gugma ug kahago, ug kini mao ang tinuod nga inspirasyon. Sa matag istorya sa negosyo adunay inspirasyon nga naghatag og kusog ug paglaom. Ang kwentong Tatak Lokal Era di lamang bahin sa pag-atubang sa pagsulay, apan bahin usab kini sa determinasyon nga nagmalampuson ug makatabang sa komunidad. Sa likod sa matag negosyo adunay istorya nga puno sa inspirasyon. Kini ang kwento diin atong hatagan ug pagtagad ang mga negosyante nga nagpursige alang sa ilang pangandoy ug para sa atong komunidad. Kini ang mga istorya nga naghatag og inspirasyon dayon ta sa pagsuporta ug pagdasig sa atong mga lokal nga negosyo.